What's up mga malaat? Hi! Karon magbinaga kay mao nang pinakalami diri sa Agusan del Sur ang binagang halwan. Tanaw ninyo kung saan magluto. Karon mo palit sa aming halwan. See you later. Bye-bye. A few inches later. Presko sa halwan oy. Ay, naramon day sa banga. So mao na ning halwan, kinahanglan pikas-pikason aron lami. Basta hiwa-hiwaon na siya lami ginabasa hiwa. Ay, ana, dahil na love. Oo, kinahanglan gyud na siya dili na siyang hugasan. Kaya ang kanang dugo-dugo mao man nang naghatag og timpla sa iyang lawas. Oh, A few moments later. So karon nakaabot na may magluto may karon og halwan. Kapalit namin halwan ha. Napay pork o milk para sa baktin. Sige na. Naog nami kay kapalit namin ko halwan. Hoy! Nangugaw ko. Kanang luto na siya love. So luto na ang pinaganara. So karon magluto sa amin. Bye-bye. Kapit ramon nga bye. An eternity later. So mao ni among gi-marinate. Wow! Tulo day ka halwan. Ang gibutang ani, naa siya'y toyo, naa siya'y lemon. Of course, na magic sarap para yummy kaayo. Di na siya sponsored. So mao ni siya. Pilo nimo ang ulo. Luto na siya kay para lami. Para lami apil ulo. Para Para gani siya gisog ba di ba murag ko na. mura na siya og isda. Mao na mga kinaham sa mga agusanon. Marinate siya pila ka minutes lang. I-marinate mga kuan siya mga 15 minutes. 15 minutes marinate siya and Pwede then siya 20 nasa imuhar na kung sa oras ang importante nga musunod ang iyang kanang mga ingredients nga naa sa iyang kuan. Musunod sa iyang mga unod-unod. Wala na kay importante. ay pag-hawid ha ka bukag baktin. Kanapatutin sa iyang anak ka. So, Nagtutoy kung gikan sa akong baktin. sumara to, i-update ra mo na unya. Kung See you mga guys namin. sa Eventually. Wow! Kalami na kayo! Uy, tanawon pa lang daan lami na kayo. Narang sauce, oh. Bigid ka sa gang binagaan. Wow, murag lami na kayo, di ba? Tilawan ako daw eh. Uy, uy, uy. Ano na nga, G? Kumana ko ka po. Magdunga na magtanan. Oh. Sige na, tawagan na sila. So, dali na mo, mga una ta! Na, mga una ma! Dali na! Oh, kaya nagandam ko og binaga. Wow! Tilawon sana ako unsa palami. Tilaw ramaning. Tilaw ring ako, tilaw. Tilaw. Wow! Lami ba sakto kay halang. Lami kay binaga. So mao na akong mama. Liwat kay ko gwapa. Gwapa ka? Gwapo day ko. Si mama gwapa. Oo. Hanga side. Dere nga side do. Gwapa ka. Ba? Mga Dere ba ka na in love? Ngi! Dere na. So mara to. Daghang kay salamat sa inyong pagtanaw no. Binaga is life ni sa Agusan del Sur mo na yung ganahan sa mga tao dre. Binaga. So kung man yung mag-Agusan del Sur, binaga. Lami kay ang binaga ni sa Agusan del Sur. So, bye-bye. Sunod na po tang semana. Magkita. Bye-bye.